Subsub ang pagpangandam sa kapulisan sa Mandawi para sa traslasyon alang sa nagsingabot nga Fiesta Senior. Laing coordination meeting ang gihimo sa kapulisan nga gitambungan sa lain-laing mga ahensya sama sa taga-team CDRRMO ug BFP. Dinhi gituki ang mga laka nga himuon og sector assignment sa mga personnel nga mobantay sa kalihukan. Ang traslasyon mao ang pagbalhin sa imahe sa balaang bata gikan sa Cebu City ngadto sa Mandawi sa 2026 Fiesta Senior. Mas taas ang panahon sa imahen sa Mandawi nga mo istar overnight sa di pa usab buhimo og laing traslasyon gikan Mandawi paingon Lapu-Lapu. Na ana diri sa ato ang imahe sa ato ang area diri especially sa St. Joseph, so kung ato na siya i-secure until na siya nga sa ilahang sa fluvial kay sa pag-agi mang gihapon diri mo kuan maghapon ta makatag ang security. And then sunod na wala tayo pahuway, but just the same, we have been doing this or the Pro 7 or Mandawi CPO have been doing this for the past years. Minor adjustments lang ka. Maski ka ginasulti karon na as per assessment na wala death threat na atong ginabantayan, but we anticipate ang mga pakitabo